Hello guys, nag-inusara ko ron guys. Kay gikuyugan pa na ko katong tawo nga mapalit og baboy sa akong mama guys. Unya kay og bara panday niya kunon ko anon kuno guys. Kuwaon. Wala ko nin sa kay og payong-payong niya guys kay mahadlo ko nagpasag ka guys. Talawan kay ko guys. Kay basi matuwang ang payong-payong guys. Disod kayong dalan. Kay nalalom sa mixer. Moron guys, nag-hike ako guys. Kay naniud to po daan ng person guys. Kay pas mo na daan. Matiriring niya tag guys. Saon na lang. Patid-patid niya tag lataan ng daplen sa kasada. Mani mong lugar dali guys. Mani akong yot ang natahan. Sa pila ka tuig na ko guys no. Nga pinuyo dere. Nag-agonta mi ani dalan nga. Muulan na po kayo karon. Sa wakas guys. Nasiminto na gid siya guys ug ginahinay. Ug ang ilang tulay. Gitrabaho na pod karong siging dok-dok guys dito ron sa tulay guys. Ug naibak hong gakot-kot dito guys. Wala nang ko nag-video dito guys kay kasi masuko tong nagtrabaho dito guys. Maulaw siya. Ano siya guys nindot na rin siya mahuman guys kay doon na lang dahil nag-adto sa nungsod. Pili na magtuyok-tuyok sila guys. Ug ang akong mama guys doon na lang dahil naugan guys no. Hindi na kayo magsigig hike. Huway-huway na iyang tuhod guys. Og di na po sila maglangoy sa baha guys kung muulan. Makaingon din sila guys og maglaway na lang ang baha nila og na nasirik tulay. Char. Mani guys ang kasada nila guys. Nindot na jud guys. Maun siya dalan sa Malinas guys. Malinas City. Hilak na siguro to kung duga dito ron guys. Ngita na tong mama. Siguro guys, nagbalik na ko diri guys. Mahuman-human na junig siminto diri. Dito na po sila sa tabok sa sapa guys. Pag mahuman nila nin diri bandaha. Hindot na dayon kay guys. Magsakay-sakay na lang dayon ni. Doon na lang dayon ang hike-on. Char excited na. Nga ko ano. Guys, no. Nga na rin ang life guys. Nga na guys maunang sa katong mga nagantos pod nga sa mga karsada nga ug muulan katamnan hulat-hulat lang sa gud mo kay basin day in the future inyong hanapong karsada ang ayuhon nga ni guys hulat-hulat lang jud ha og uban pagkuan pagampo nga masiminto na ang karsada char. Tag guys nga na raman jud guys no. Kaysa kadaghan sa barangay sa mga lugar dili jud basta-basta kuanan dayon og karsada maganto sa jud ta sa kadugay nga maratag malabong og tagatuhod sa makarsada atong daan mabudgetan. Bye guys, para to guys, bye bye guys, thank you for watching. Ang pink takalunay, bye.